Usa lamang kagamay nga barangay apan ang barangay 1 poblasyon matawag gyud natong usa ka Bisaya Pride. Sa atong pagbisita sa Dapa, Surigao del Norte, ubananta ni barangay 1 poblasyon kagawad Sharon Jadula aron atong mabalaan ang best practices sa ilang barangay. Ato ning tan-aw. Mga Bisaya, bisitahon nato ang barangay 1 poblasyon sa Dapa, Siargao Island. Kauban si Kapitan Jovencio Madera ug kagawad Sharon Jadula. Ako si Sharon Jadula, barangay kagawad diri sa barangay 1 poblasyon Dapa. Iba niya ako ni Jo kung unay amo diri mga best practices diri sa barangay 1. Ang unsay amo mga panginabuhian, unay tagkuhaan ang amo mga pagkaon diri sa amo barangay. Ununay sa amo diri mga improvement, mga project na taghimo diri sa amo mga iban sa amo mga kapitan, sa amo mga barangay official ug sa amo SK chairman. Ipakita namo kung unsay amo mga kalambuan na taghimo namo diri sa barangay. Ang among barangay adunay 4,000 plus na population. Kini gamay ra apan kini magmalambuon. Kami na mga barangay official uban sa among barangay captain na si Jovencio G. Madera, kami naningkamot na maka-purchase kami og among kaugalingon dump truck aron matabangan ang among barangay sa pagkolekta ng mga basura. Karon makauban nato ang among barangay captain diri sa barangay 1 na si Honorable Jovencio G. Madera na siya mosibya kung unsay among mga kalambuan na nahimo diri sa among barangay. Ang among panginabuhian kasud dinhi kuanda inin lubi sanandaon pamingwit tapos para masayran kinta kung unay gazod kalambuan o nahatag namo na karajawan dinhi sa amo poblasyon. Una gazod nahibayo man ta gazod sa primero na ang gobyerno gazod nagproblema mahitungod sa inin na basura. So kami sa konseho sa lungsod sa dinhi sa barangay 1 poblasyon naning kamot na makapurchase kami nan inin amo minidem truck pagsulbat sa inin problema na diin na nagkatag inamo mga basura sa daton mga panahon na waya pay kadudamo basurahan ay truck sa basurahan. Ini na purchase gud namo ini daton to nagbudget kami naghimo kami ng budget ini ng tuig no 2019 gadud ini siya namo na tagswid sa budget. Pagkatapos na dito na tuig dungagan namo ini siya ng budget ng 2020 which is 300 amoy amo dito na natakop. Tungod nan dito natawo inin amo mini dump truck na purchase namo kuman ra gadud sa na tuig. Siya sa panginabuhian namo dinhi sa amo barangay amo ini siya ng mga agdanan. Kadto ini siya sa dagat sa lawod para mangisda. Ini na panginabuhi butang ko sugal sa ila kinabuhi tungod kay didto lagi sa law dili man nato siguro na isahay hanginon sila amo jaon maabot gazud ang panahon na isahay way gazud ila makuha na isda. Isa dyan sa mga kalisdanan kinta na sa gubang kumana nato mga managatay tungod kay sa pagkakuman ato gazud kadagatan medyo gamay na rakang gazud ang isda. Nagplano kami na magpunta kami ng mag-fish culture para makatabang sa amo mga fisherman na din amoy ila alternative na panginabuhian. So tungod nan ini dako-dako man gazud ini na kantidad na kinahanglanon dili gazud makakaya ang amo barangay mga ng tabang sa Bureau of Fisheries para ma-realize ini namo plano sa mahitungod sa pagtabang ni namo managatay. Isa sa mga panginabuhian diri sa barangay 1 sa mga katawhan ang pagkupras ng mga kalubihan, mga saging, kamuti, kalibri, ang iban sa mag-drive ng mga motorkan para lamang sila mabuhi diri sa amo diri lungsod. Labi na diri sa barangay 1. Sila naningkamot ang iban sa manginha sa dagat, ang isa sa panginabuhian nila para lamang sila makakaon. Ang iban na mga kininhas nila ila ilibod. Labi na dyan mga sunlot, ganga, ila dyan panglibod sa mga katawan dili labi na dyan sa manday, dyan mahimo kay paliton man sa dyan sa mga tao. Ang medyo nila makapalit sila ng ila pamugas. Sa ulahi,
Nanawagan si Kapitan Jovencio sa iyang mga kababayan na magpabakuna ug suportahan ang programa sa kagamhanan. Sa ako mga tagi-barangay sa Barangay 1 Poblasyon, ako kamutag auhag na magpabakuna na kita dyan mga tao na pa magpabakuna. Hinaot punta na mukadto kamo sa ato vaccination center para kamo mabakunahan para gajud matagaan ang solusyon, makuhaan ang problema in ato Pilipinas tungod sa an iban lagi dili pa man gajud magpabakuna. So taghangjo ko kamo dinhi sa Barangay 1 Poblasyon na magpabakuna na ta unta para makuha gajud nato ang tagtawag na herd immunity. Salamat maradon hapon nato. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!